Ayaw kay daghan na. Tuyo ka, tuyo ka. Tuyo kang Christmas tree, Miguel. Sam, ang bitay ni mo. Blue for the Miguel. Pink for the Sam. Ayaw kay Dugula. Tuyo ka pa, napadire o likod. No! Ayaw kita ko! Okay. Diri tuyok pa, kilid. Ayaw ba? Ayaw! Dili bitaw. Ayaw. Nakapit hambang. Siya pitagbong. Ayun na. Butang ang star. The salas. Or kani. Oy, hiwi. Lo. Mat. Uy, nitagong na sad ko. Watang. Minutes pa na. Minutes pa. Na muha. Muha ni. Okay. Muha ni Sam. Asa man ni butang na mo? Ako sabang. Tabang. Spread yun, spread. Hala ni Sods Miguel. Wala. Sige butang, ibilin lang. Ayaw, itupad kay Miguel. Ay, yabang lang. Ay, Ayaw, yabo. surgery. Sabang ka na madali. Ilagyo-lagyo. Yun na. Butang. Butang. Dali. Ano, kita doon. Ya, kano sa mga mag-Christmas light? Ika December 1 na. Asa man Christmas light? Mayo. September 1. Yung store kay kuan kay Luyat. Spread jud tarong. Oh. Nasa, butang day. Butang day.
naman ko. Thunder.